Yani guys, So the total bill is 5,966 po. Putik kamay yung tanan mga boss no. After na ko gisa kayo helicopter si Hana ni hangyo siya nga mukaon daw kay gigutom na. Ug isa pud sa mga request niya kay dalaon daw nako siya sa mga classy ug fancy nga restaurant. Sumoto gidala na ko siya sa isa sa pinakasikat nga 5-star hotel diri sa Boracay which is ang Shangri-La. Pero dili na mi mag-check-in diri ha. Igo lang mi mangaon sa ilahang restaurant. Syempre picture sa mi daan bag umusulod. Pero time sa ay sa murag delikado tani. Awa lagi. Kani yung mata ni Hana murag mata sa agila. Medyo dako-dako jud ning resort nila kay liman kani biyahe pagud mi og mga 5 minutes para makasulod diri ah. Sa kanindot sa lugar wala na mo na iwasan nga magdagandagan. Ataya, mura mag mga bata nga way mga buot. Inganing mga pormahan lami kay pangkusion mga lubot. Pero pasagdi lang sa amin ninyo ha kay nabaguhan ra jud mi aning lugar ha. Time sa undangon na nato ni kina may tao nga lain mo tutok. Mura magusto na manuok. Pag-abot na mo diri sa ilang poolside, curious ko, gusto na ko tilawan kung sa ilasa sa ilang pool. Medyo tabang-tabang man, gipatilaw po na ko si Hana para sure. Unya ni diretso dayon mi diri sa ilang table para maka-order na og food. But don't forget the gentleman thing para maingnan kag very good. Kay nakaplastar naman siya, kita na pod ang mulingkod. Sa dili pa madugay ni abot ilang staff para mag-prepare og muhatag sa menu. Kay dili mo ko komportable sa akong posisyon, ibalhin ko para makita na ko ang beach view. Pagtanaw na ko sa menu kay gusto na ko mo-order, nakuratan minung ko aning water. What? Liman po ka rin tubiga nga nag 460. Feeling na ko pag ako ning inumon niya mangihi ko, inumon na po na ko ng gotro kay sayang man kayo. Unya kay ngunana naman ang tinanawan ni Hana, nag-order na lang ko. Bahala na ni, pusla na naman mi diri ah. Si Lord nila bahala sa mua kung di mi makabayad aning style ah. Naisbog na lang po gamay si Hana kay gusto man daw ko niya makita nga mukaon siya paniud to. Ako manggod daw ang appetizer niya, atay kayo. Siguro mga 30 minutes lang naluto na among gi-order. Simple ra maguto among gipang pili kay mora man puy makaya sa budget. Nakalimot lang ko sa mga pangalan nila pero sigurado kong lami ning pormaha, labi na ning pizza. social data karon mag-pilyo ta. Kaon pagkaon ng social. Yani guys, tapos dili ka mag-rice, kay social mo ka. Grabe, uy, sosyal labayhan na. Pero tayo sana ay bukog, tanggala. Unya ingon, dili mo kaog rice, kaon man lagi. Ate kon jud kay ning mga babae. Nahumanamig kaon, pero daghan pa magnabilin. Curious ko ba kung pwede ba ni i-take out, unya dili na mo ibilin? Pwede ba ito ma-take out ng ganito? Yes po, you can po. Actually, ang pag-take out kay Hana na nga idea, kaso maulaw lang siya mangutana. Maunang sa ako agipasa. Pwede daw siya ma-take out, guys. Sabi ako dili pwede ma-take out ba? Alam mo si Hana, maulaw daw siya, may istorya mo, ako na lang nangutana. Abi na ko gumana, tood-tood, giduol ko, kay papermahon daw ko aning take out waiver. Aw ni, pero man na lang pug ko para maingnan nga at chup, makay ni si sir. So the total bill is 5,966 po. 5,966. Feeling na ko last money na nako ni siya. Wa na ko'y laing mabuhat kundi mo inom na lang og tubig unya maghinuktok diri ah. Dari na ko na-realize nga sobra na day kayo akong gibuhat para kay Hana. Ni-withdraw ko sa among susyo nga bakahay kay giligo na ko siya og Boracay. Nag-expect ko nga mauli mi nga napay mabilin gamay pero wala na di ay. After ani mo balik na pug ko sa sugod pero sa pagkakaron maningkamot sa ako nga makauli mi sa mua. Kunya kay wala namang ko'y baka, wala na pug ko'y kwarta, mga 5 na lang sa siguro kog baboy sa silingan ni Papa. Sa untuman